Oy, unsa ang pito ka department o pito ka team na imong buohon kung naa kay itukod nga negosyo? Sa usa ka negosyo or sa usa ka business na adyo na gitawag na mga department, no? Na dapat imo na siyang buhaton or buohon. Kay kana siya lahi na siya og trabaho labi na sa pagpadagan sa imuhang negosyo. Una diha kanang gitawag na production team or production department. Ang mga tao nga naa diha, sila tong mag-create, mag-produce og mga product. Sila ang manguha, mag-gather sa mga input, ilang i-process para mahimong output o kanang gitawag nga final product. Karon kung nanay product nga nabuhat, no, diha na dayon mo gawas ang ikaduha nga team o ikaduha nga department. Kana ang marketing team o marketing department. So ang mga tao diri sa marketing department or diri sa marketing team, sila tong tigsinggit sa mga product ninyo. Kung mingon tag tigsinggit, sila ang tig-advertise. Pinaagi sa pag-post, no, pagbuhat sa mga poster, video na para i-advertise sa bisag asa na mga platform or mga social media. So walay laing trabaho ni mga tao diri sa marketing team or marketing department kundi ang mag-advertise lang sa inyong product or sa services na inyong gina-offer para sa mga customer. Ang ikatulo kanang gitawag na sales department or sales team. So ang mga tao diri sa sales department o sales team, sila tong musuporta dito sa marketing team. Meaning, kung humana og advertise sa taga-marketing ang inyong product o inyong serbisyo, kung naay makuha ng mga inquiries, ang taga-sales team na ang misturya dito. Sila na mo explain about sa product o about sa services na inyong gina-offer. Sila ang tig-close sa deal, no? Sila ang tig-istorya sa mga client, online or offline. So ingon sila pareho ra daw ng marketing team o sales team. Pero ang tinuod ana, no, di na sila pareho. Lahi jud na sila og trabaho. Kaya ang taga-marketing, tig-singgit about sa product ninyo, tig-advertise, pero ang taga-sales team, silang expert sa pag-close sa deal. Silang expert para mapa-yes or mapa-oo or mabaligyaan nila ang ilang mga kliyente o mga customers. Kasagaran sa sales team, sila mga maayo anang gitawag nga sales talk. Kaupat na department kanang gitawag na accounting team or accounting department. Ang mga tao diri silang in charge sa gitawag nga bookkeeping, sales expenses, cash flow statement, financial statement, balance sheet, o mga bank transaction. Diri sa accounting, ang involved diri ng mga tao is katong naghawid sa aspect sa kwarta or sa money sa inyong negosyo. Ang taga-accounting team, sila ang mag-remind sa CEO ninyo, sa Chief Executive Officer about sa dagan sa inyong panudlanan sa inyong negosyo. Ang ikalima kanang gitawag na innovation team or innovation department. Ang naa diri ng mga tao is katong nag-research, sila ang nagatanaw sa mga modern na technology, nagatanaw sa mga bag-o na mga uso na pwede i-innovate sa inyong product para mag-level up ang inyong product or services na ibaligya sa inyong mga customer. Sila pod nagatanaw sa mga bag-o nga trend karon, mga uso, mao nang gitawag sila innovation team. Sa usa ka negosyo kung naanay product nga nabuo dito sa production team, kana siya i-innovate na siya sa mga tao dito sa taga innovation team or innovation department. So kung naay bagong innovation, no, trabaho na po ni dito sa taga-production team. Kaya ang taga-production ba tig-create, tig-produce og mga product para po i-market sa taga-marketing team. Kung yung makita, murag nagtuyok-tuyok na sila, no? Pero dako sila tabang sa imong negosyo, labi na kung kini dako na. Pwede ra daw na siya makaya sa usa ka tao kanang 5 ka department. Na siya, pwede na siya kung nagsugod pa lang ka sa imong negosyo. Pero kung nidagan nagpipila ka buwan, katuig imong negosyo, manginahanglan na jud kag mga department ug mga tao na imong ibutang dito Kaya di jud na makaya kung ikaw ra usa bisan pag unsa ka master sa sales, sa marketing, kung dako na imong negosyo dili jud na nimo siya makaya. Mao nang diha na dayon ka manginahanglan og mga tao na imong ibutang dito sa mga department. Apoy gitawag nga legal department. About na siya sa mga legalities, no? Kung naay problema sa inyong negosyo, no, dito sa inyong mga customer or client, no, diha na mosulod ang taga legal department. Then apoy gitawag nga HR department. Kanang tig-hire, tig-interview sa mga bag-o na pod ninyo na mga empleyado. Unta na kay na-learn sa tong short nga vlog karong adlaw, no, about sa business. O kini ma-apply nimo sa imong plano sa pagtukod og negosyo pohon. Ayaw kalimti, dapat kughihanta di ta magtinapulat para makabuot nato atong mga pangandi sa kinabuhi. Sige, mora to, salamat sa pagtan-aw. Bye. Follow for more.